Kini yung nakita karon mo ni ang kayo, no? Kayo ni siya sa kalha. Giinit bang kalha o kagiinit ba? So mo yung boss mo ni sagol. Ano siya? Muna siya kita buwa. Ah, buwa. Muna siya isagol din ka para mo buwa siya. Mo. Kisa pangalan mo, boss? Ako, Erwin. Erwin. Kadot-dot. Ha? Kadot-dot. Amo nang kiri ay. Adili, sa kuha ng anak. So gibutangan na og mantika, di ba di mabiskan ani? Di mabisik, boss. Tanaw lang eh, hindi makakuat. Boss, okay ba? Ano nun? Ako amigo na ko, akong kauban nun. Ngaon mi. Porya pisik, mga higala. Di ba may kumuluto? Mga na napaluto, alam mi, pasilan. So, mo ni ang tuslob buwa, no? Dari sa may Dante Padilla, Barangay Padilla, ni atong Dakbayan sa Sugbo. Sa kong YouTube, Benji Talisik, pwede mo subscribe o maka notificate no at balik kong YouTube nako Benji Talisik mga higala. Unya kining ato pag kuwag video ko ato ba post sa Super Balita Cebu, no? Boss, ato ni post Super Balita, boss, ha? Kining tuslubuwa. O sa kilami. Kining tuslubuwa dito mo ni nag-originate sa puzzle, no? Nya gani ginalisan to mga higala. Mani. Manigingon ba kang palaway sa mga gigutom karon mga kaigsunan. Mo na nagbuwa, boss. Kani ba? Okay ba ni? Ako pa ning gigisa ang yang kwan. Yang ingredients. Onya, siyempre na gini puso. Oh, ha? Nalay. Kani ha kanang ako ning video tungod kay akong suwayan ning sila min ito sulubuwa mga igala. Kung mo to sulub ka mabuwa gyud na. Boss sa may ikaw boss sa may obingon og to sulubuwa sa may mamuhunan ani mo. Buwa gyud boss. Lagi kay kuklod dyan. Lagi nagbubuwa boss, lami gyud boss. Ya ako na ikaw nang Okay. Ano siya? ano yang buwa, mana ni buwa. Ano sa gatas na? Dili sabaw ni sa kwan boss. Kanang yan ang mga bukog ba mong gi. Okay. Si boss Erwin? Yeah. Erwin Kiludot, no, ang atong ang naglutron ang tag-iya pagid pasilan mga igala. Alright. Boss, mo magbunggos? Dini munggos, ha? O nya na puso, no, atong ay. Okay. Okay, no. Ting panahapon karon mga kaigsunan ko sa atong mga followers sa YouTube, Benji Talisik ba yung napagi lamaw. Oh, lamaw ko ni. Ano mo? Kamo ka ni Gutmon, di ba mo maglaway? Alright. Ha? Oh, pwede na. Pwede na? Oh, pwede na. Pwede na eh? Ya. O sa boss, malit ito sulo. Oh, kana pwede na ni. Ah, bukal naman. Ato suwayo ko ni kaon. Litra ba na? Oh. Ayun ba? Boss. Sige boss. Ganahan mo. Agong boss ba? Boss, sa may timpla boss. Lami dili. Mayro. Boss, paghihawid yun na boss.